Patay ang usa ka senior citizen human gidunggab sa Davao City. Gingong hubog nga sospek gilayong misurrender. Tulo ka sama dinunggaban sa ubos nga bahin sa liog ang mitapos sa kinabuhi sa 62 anyos nga lalaki nga si Antonio Senok de la Serna sa sitio Matugbi, Barangay Calyawa, Davao City alas 8 Domingo sa gabi. Sumala sa saksi, nakita niya ang biktima nga nagakuha og hulagway sa construction materials isip duty watchman. Gitawag matud pa sa 23 anyos nga lalaking sospek kinsa gituhang lango sa ilim ng makahubog ang biktima ug diyang miduol ang biktima kalit lang kining gidunggab sa sospek sa ikatulong higayon. Nasayran nga dunay kainom ang sospek nga dunay kalagot sa biktima. Sumala sa kapulisan, siya matud pay misalo sa kalagot ug gibuhat ang pagpanunggab. Dead on arrival sa ospital ang biktima. Hinuon mitahan sab gilayon sa iyang kaugalingon ang sospek ngadto sa barangay niadtong gabi una ug giendorso sa Mandog Police Station. Kasong murder ang atubangon nga kaso sa sospek.